Okay guys, loto ang akong sudan karong gabi is kining saingan ani Indomie instant noodles. Noodles na ta karon kay sumol lang mga biryani, mga sa pa mga masala nga mga pagkaon. Noodles lang ta. Nara, takoy ang akong gilutuan. Og nara di akong rom partner guys. Si Bradley Cooper. Bradley Cooper sa siya ka Syrian ni layas siya sa Syrian kay gira ilang nasod. Hi. Good night. Where are you going? Where are you going? Huh? I think let's see what's going on. Yeah. 2 pieces only. That's why I only buy 2 pieces. You didn't tell me that you will eat. Well, that you can't buy another. Friend, I did not take my lunch. Okay, naro ang atong sagol. Isagol na nato atong sagol. Salay na putag noodles kay alam mo maglami ang lasa ni. Ato nang isagol ang ato ang noodles. Kay mukhaon na ta siguro luto naman siguro ni. Okay. Naro ang ato ang taksanan. Taksanan ang ato ding mangkok. Okay, kuha na ta og. So nana ko isudan guys nga noodles. Panihapon na nako ni karon. Okay. Guys, naramong sudan og si Bradley Cooper daw guys, maapil daw siya kaon. Mo na akong kutsara karon, wala ko kutsara. I don't have spoon man you have. No, you can throw. You really man, we will eat together. No, this is good for two people. When this area open, I will. Then share with me. Guys, dito ko si Bradley Cooper, dito ko siya mukhaon kay dato puto na importante. So, kaon na ta guys, noodles lang sa ta kay man ta. Wala man tay asawa, wala magluto. Ining abot na to ikas trabaho, butong o kagaon ganina sa restaurant kay kanang gikan mi sa site. Diretso na dahil may diretso sa balay, walang makapit ng restaurant. 1 real na ni siya guys, oh. Ngayon kadaghan 1 real tapos so ang akong panihapon karon naroon siya sa 3 real plus 1 real 4 real panihapon usog na kayo wala ko kauban sa hindi ko pwede muling ko dire guys kay kasi mabulingan ni siya i-charge pa ko sa hotel ay mong kutsara guys kanina lang ako himuon akong kutsara kanina lang ako himong kutsara Kainit. Pura isa. Aluma-luma mga itong ingon to si Bradley Cooper nga mukhaon na siya di wa man di mo dayon. Ako na lang urot ani tanan. What are you using? You have your own like this? You have your own. Yeah, okay, better. Right. Because maybe you are waiting. Jeffrey, why you are using that as a spoon? I have all those things. Okay. One set. You buy? Yeah, also I buy this one. Because before my accommodation is different. Akong kauban guys, nagtadtad siya sa iyahang sudanon. Nindot kayo siya. Ako antos kog lingko dire sa sofa siya nagtadtad na noon sa say hi. Magluto daw ko na siya og chicken masala. Chicken masala or what? Vegetable. Vegetable masala. Sorry.